Pag-ampo alang sa pang-empleyo. Amahan, tinubdan sa tanang grasya, hilabi na sa grasya sa kinabuhi. Dalaygon ka sa tanang takna ug higayon. Dios namong tanan, ikaw nga akong gisimba ug gialagaran. Ginoo, akong gihangyo karon nga unta dunggon mo kining pag-ampo alang sa mga nangita og panarbahoan ug kapanag-ingnan. Hinaot buligan mo sila sa grasya nga makakita sila og panarbahoan, Ginoo, diin mabuhat nila ang angay ug haom sa ilang abilidad. Diin sila makabaton og respeto, maayong pagtagad, maayong pakig-alayon sa ilang mga agalon, sa ilang mga kauban. Ug nang hinaot nga unta mabatonan pod nila ang kalambuan sa ilang kinabuhi alang sa ilang kaugalingon ug sa tibuok miyembro sa pamilya nga nanginahanglan kanila. Gihangyo ko nga panalipdan mo usab sila sa tanang higayon, gikan sa mga disgrasya, gikan sa mga sakit, gikan sa mga panagtamay, gikan sa mga daotang tumong. Hinaot, anaa ka kanunay kanila. Giampo ko usab ang uban nga adunay suliran sa ilang pang-empleyo. Hinaot panalipdan mo usab sila gikan sa mga bangi, gikan sa kasina, pagpangdaot, pagpangtamay, panghirmaraot, gikan sa mga daotang tumong ug intensyon. Ipadala mo ang imong mga angheles aron bendisyonan ang ilang mga lugar panarbahoan ug sa tanang lugar kung diin sila maghatag og serbisyo. Hikapa ang ilang mga agalon, Ginoo, ug ang ilang mga kauban aron magsubay sila sa tamang dalan kanunay. Hinaot nga adunay kalinaw ug pagsinabtanay anha sa ilang panarbahoan, Ginoo. Ug mabuhat nila ang tama ug haom nga magsunod sa imong pagbuot. Giampo ko usab ang tanan nga nawad-an og panarbaho, nga unta makakaplag na sila og tarong nga pang-empleyo nga maghatag usab kanila og kauswagan ug kalambuan sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Ginoo, naglisod ang mga tawo gikan sa pagbagsak sa mga kumpanya, gikan usab sa mga kalamidad nga nagdahatag og kadaot sa ilang gipanarbahoan. Lord, buligi ang mga kumpanya ug ahensya kung diin sila nangempleyo aron kanunay usab nga ang tanan makabaton og grasya gikan sa ilang panerbisyo. Grasya nga kanunay maghatag og pagkaon, panginahanglan sa matag miyembro sa pamilya. Daghang salamat sa grasya sa panarbaho, Amahan. Buligi kami kanunay sa imong presensya ug paggiya, hilabi na pagpanalipod. Daghang salamat sa tanang grasyang nadawat. Amen.